Duha ka managlahing kalayaan job fair ang gipahigayon kagahapon sa Department of Labor and Employment dinhi sa Dakbayan sa Sugbog ingon man sa Dakbayan sa Tacloban gidagsa sa mga job hunters. Mga aplikante nga hired on the spot atol sa job fair gikalipay ang kahigayunan. Ani ang report ni Alan Domingo. Wala magkawang ang job hunting ni Crisard Dino Diala human siya na hard on the spot sa Kalayaan Job Fair sa Duli 7 og Cebu City LGU atol sa ika-125 kasumaran sa Philippine Independence Day. Salig lang ito sa itong gagulingon niya, apila na itong ampo sa Ginoo nga makakuhanta o di lang ita mawadan o pag-asa. Matod sa usa ka HR manager sa usa ka kumpanya nga kinahanglan ang total package sa usa ka trabahante ang ilang gipangita nga makahatag sa serbisyo nga ilang gitanyag. Matod ni Direktor Lilia Esteliore sa Dole 7 nga 3,720 job vacancies gikan sa 40 ka mga participating companies ang nagpaabot sa mga job seekers. Katabayang usab nila ang Cebu City Department of Manpower Development and Placement kun DMDP. Atong gipanghinaot nga dinhi sa atong job fair nga gipahigayon nga kanunay natong gipahigayon dili lang sa June 12 nga daghan unta nga matagaan nato og pantrabaho. It's a one-stop shop services of the national government agencies involved niya. Si TESDA pod na apoy gi-set up diri para katong i-refer pod sa ato mga employers nga kinahanglan sila additional nga skill. Dili man nato i-limit ang kahigayunan sa Cebu City lang. Kay naamay uban nga nagkinahanglan nga makatabang po ta paghatag nila sa maong mga opportunities. Samtang sa Eastern Visayas gidagsa sa mga job seeker ang Kalayaan Job Fair 2023 ngadto sa Tacloban City. Ana sa kapin 3,400 ka mga trabaho ang gitanya gikan sa 45 ka mga local employers ang mamahimong maaplayan. Atol sa job fair adunay mga nagbalampuson hard on the spot sa lain-laing trabaho. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.